Uy, buwang. Ha? Kung sabaw siya nga kaning muhunong takay, ipatong sa tiil rin niya. Kani ra kay tutod. Gani. Awa na silver. Awa. Silver. Kaan kay init. Oh, sir, pangupot sa imong kuan. Motor. Awan ni karga na. Awa. Ganda na ganda. Di ba na mahal silver awa? Silver mo, kuyugon ko. Dili lagi. Awa, environment relax lang. Kaya paday nag-drive nga murag wala iro awa. Musabay ra na siya good awa. Oo. Ina musabay ra lagi na. Yeah. Look. Uy, di ko kitasdaan do. Kitasdaan. Sana all ligtas. Di maya nito. Hindi na ni mo naog ba? Na ikaw man nagabot. Kibaw na siya maabot gani, mambak siya dito. Silver ko po to. Mangawat na siya pamayo good. Raway man na. Ako gibid niya sa mga gusto. Asa yun? Na. Naglisod sila. Ano naman sila mama? Inani ba niya ba? Inani ra ba niya ba? Pero mentira tamo sa vlog sa? No? Balas nila si Tlia ba sa? Masikat naman ito kadugay good kung gan. Oh, inana oh. Dili. Kanang dakon? Ako may dirok. Darat tayo, kaman. Break lang atras sa bante. Labas sa ubos. Dar na ay. Asa na? Ito na lilisod din. Patag naman diya, ikabot yung unahan, patag na. Basakin ka na dandan rin eh. Oo. Yeah. Dar, lagi na. Basakin na dito. Balik. Taas mo. Gahin noon. Init kita eh. Katawaan ako mama, nalipas biglan. Nahog, luksong. Pincel. Samo ang bako. Pincel. Ikinari ba? Ako yung naranood. Kapoy nagsagkawin niyo. Bata. Sure ka gaya Ah, ni sige mo na. ha? Or maambak ko ha? Ha? Ambak ko uy. Ada po guys. Naman yung quick. Yawa. Yawa. Gani. Gani. Malang magitar na. Then lagi makauna lagi. No. Straight na ni. Tanaway mo. Okay ra, straight ra. Yung tiil. Yay! Pagpasan natin dandan do. Gani. Tapos nakabot. Oh, dito sa landong. Are.
sana, ihang sa motor. Kung lawi. Aman na. Taga silver ka. Sabi, di na maambak ko sa di pa maabot. Namina siya. Moabot, maambak ro siya kita na siya tanan na niya, nailitaw ba, mailhan niya. Wag na ni ambak. Ambak ka do. Silver, ali. Unsa na? Ay sa. Gabat na to dos Valindes. Kiba man siya asagod. Kiho baka? Isa. Gani, kiho baka katong nanguwag siya ga. Ta, gilakaw lagi niya padong dire. Para lang adto nang iro, kato nang titabilin. Gila ka ni dire? Mm. Lagi, giari na nako siya naglakaw pud ko. Aw siyang gikuha. Dikit mo na og. Gani. Te, tonyag mo gambak ni spontin basta maabot, di pa maabot. Apul na may break ko. Gato? Kibaw ka magda. Kibaw ka kung magdan si silver. Masyaron. Tonyag mambak si silver og motor basta Ano sing sulti niya sa lab? ha? What? Tata. Ana si Sanan kon ba jeans ba nga? Ano? Kibaw man na siya sa padong ma. Masyaron. Kibaw ba na si silver sa padong ano? Kibaw na mana? Hello. Ano na, baby? Asa na yung nila? Padong pa. Patay. Mapakong na te. May na din putang kabaylihan ba? Lugar kayo. Dako kayo? Ito bakilid puros. Kuan. Adre na niya, balik ko na ran. Sakay lang ni James la. Dito sakay sila. Sakay kalay pasaya sa sila maglakad ang mama. Balik ka lang. Dito, doon sila to nanay. La, sakay na la. Or nahala na siya. Dali. Kamu duha lagi, sakay. Lako ra. La, ikaw lang la, sakay la. Lakay ba? Ato Balik ka na. naman, Sharon. Balik ato. Sakay, dali ka mo do. Kipagdali. Una ha, si Lula lagi una. Ikaw lay. Kibaw mo sa salig na lagi la, pagdali ba? Salig lagi, kibaw na mo kuhan si James Good. Doon na tingin jile. Ma. Ito na sakay abos. Para sakay ari lang ka abos. Ani anto lang ubos. Gi, ato. Ato ra la ba? Masyaran. Lalabibot. Aray mo. Oh guys, not king view guys. Ito si Silver. Silver. Course. Ay, rag, ang bakla. Ito na lang diri, ari ako dapit sa lubot. Agay. Hoy, ang pasahero lang Sa patag dong. Ari, sakto na nila. Beha.
Aray mo, ang lisod-lisod dito, G. Gusto si Silver Amo. Asan ba din? Ah, dito. Magtumis ng Tita Feb. Di, ada mas ubos agi dire dire dire. Dire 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 dire. Dire, are. Are agi. Are. Are te. Te. Te Angel. Are. Naglisod ako ka video da. No. Yawa na iro. Na makita sila. Luta dire eh. Taas yung mga lubis ha. Lano? Oo, karaan. Dugaya nag-worry sa kay daw ganun tiilan no nangko na Di ba? napod. Pag-abas mo na. Dagko kayo ba? Tagas po din. Tagas kayo din. Dagko. Tagas kay kuwang na. Dakog tail ba? Ugat ni dapit dako. Ayun. Mga lubay karon kigagmay kayo. Dili og lisod nga tundaan dong mangambak na lang miha. Sayon raman la. Kiwaki naman. Ay mo. Bati na nga to eh. Mangambak na lang tadi. Okay na. Og bati na. Hilig ka grills, trails no? Kasi ako din no ka. Sa una man isa ningon ka ni mong papa na suko. Huwag may kipadayon. Wag Huwag may ipada. kabok. Kisa man. Anak sa Niki Alwin. Unya siya ni padayon. Wala na po siya. Namatay ang mama ni Kit. Oh, nasuka dato narog nood-an siya. Namatay ito pagka-COVID. Ah, Bati ay din eh. Mangambak ta. okay ra na. Nya magletayat ka sa kanang tilis-tilis ga. Uloy. Abak na din nila. Lagi. Nakalpa. Ay, nakuha na. Kina. Na-slice ba to? Wa kaabot sa kaning kan ba kaning mga sa gingan ay kanang Ano itong farmas kanliya, farmasya ang ay gani. Kung ano katak-katak. Ano tatang. Mangambak na lagi na din. Kini sa nag-ingat tulong. Are na. Na doon lagi kayo, ano na kamambak. Oh, ini na lang. Ini ambak na. Wala, nasuta ka din na. Oo, wala na. Hindi na ganan daw. Ta. Ano na ba yung motor? Ato, Ah, marag si Plus sila. Da. Marag Plus eh. Luwat na kuno nila dito. Ah, nabutan kayo so? Hello. Mana sila? Ay. Hi. Mabutan kayo isa. Babae man guro ni. Oh, lucky man. Oh, babae din. Pag-video ay ibot mama. Video. Kupti cellphone. Kupti. Kupti anak. Kupti tarong anak. Tarong nga video anak. Tarong nga. Tarong nga ba anak? Kupti. Ano lang dia, uy. Kupti lagi nga na. Si mama gaya.
Grabe. Ma 100 mo na. Ala, grabe. Ah. Magyante. Kupti day. Oh. Hawa day. Kasi kag video mama, tanay mong anak. Oh. Ilisana naman nagbula-bulang lubot. Jan Linon, ha? Grabe naman na. Yugo, yugo. Huh? Hala, pinana pa dyan din.